Straight to the point. Kinigapon niyo po sa kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo sa pikas sa bahin mga kailan. Kapulisan sa Central Visayas nangandam na sa paghatag og mas hugot nga seguridad subay sa pagsugod na sa kampanya alang sa mga lokal nga kandidato karong Marso 28 adlawng Biyernes. Straight to the point. Basta di mahigala ang adlaw ni Presidente Rodrigo Duterte. Hindi katakda mahigala ang nagkadaiyang mga rallies, nagkadaiyang mga pre-rallies mga higala alang sa ika-80 na katuig nga kasumaran sa adlaw na tawhan ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the Si point. Vice Presidente Sara Duterte ni butyag nga nag-andam na ang iyang legal team alang sa impeachment trial samtang siya usab ang nag-asikaso sa legal preparations alang ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Doble-doble gid ni mga sukid ti paminaw. Was Duterte mahigala nagatubang og kaso sa ICC. Iniguli ni Sara diri mga higala tiwasan sa impeachment. O na mga kaigala ay makapadayon pagka og barog ang mga Duterte niini. Matod pa mahigala sa mga loyalista makapadayon basta kay ang mga loyalista naa kanunay sa likod sa mga Duterte. Straight to the point. Walang iwanan ko nun masatong kanta ni Kwan, kanta ni kinini ang Freddy Aguilar, ano man ang mangyari, di kita iiwan. Salamat sa kong tingog mahigala kay more or less sa magani, mas maibita-bita mo kantas buiki na ko. Eh, mura man tong na LSS nas buiki aning kantaha. Nagpagtagad lumuntaga mga kaigalaan. Kaya dito sa dahig mura magwa may bugto ang mga Pilipino dito din naaman hapis kada adlaw naaman dito. No, sa murag na duty lang sa mga Pilipino kay mo duties lang mga higala sa ilang trabaho. Unya nahimo na mahinuong tourist destination ang ICC. Pag tinaghanan atong adlaw Domingo mga kaigalaan nagtapok sila pag tinaghanan man bagang duot mahigala sa mga Pilipino gikan sa nakadaiyang nasod sa Europe aron paghatag nila mahigalag simpatiya pag-express sa ilang simpatiya ngadto kang Presidente Rodrigo Duterte mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Kada adlaw mura man og nagsabot makanis sila day nga duty man mi sa among trabaho kamo lang sa diha nya nikahuman kami na pod pagkagad lubuntaga sa Banduman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Dugayan ani kasamang kay do na nay pwedeng manginabuhi dito kay manindag fishball, maninda og tempura. Dili pa nas Pilipinas daghan sa kay makakuan mahalinan ana kasamang kay mga shooter ug uban pa. Ato na ni agi katawa-katawa mga sukin tigpaminaw. Ato nagpagtagad lubuntaga sa Banduman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Si point. Vice Presidente Sara Duterte Carpio matod pa iyang ihatag ang higayon atol sa birthday sa iyang amahan ngadto usab mga higala sa iyang kay ang tanang panahon nga gitugot sa detention facility alang sa pagduaw ihatag niya sa partner nini nga si Hanilet og anak nini nga si Kitty. Straight to the point. Sila na pod puli-puli sad mahigalang pamilya dito mga suking tigpaminaw. Samtang sa pikas bahin si Senador Ronald Bato de la Rosa nibutyag nga gibawian kini og duha ka security officers nga gi-assign sa iyang balay dito sa Davao City. Straight to the point. Pag uli pa ni Bato may galawa mas siya masayod, no? Pag uli niya wa na siya security details. Pagtagad lubuntaga mga kaigalaan. Nya dito sa dahig day dunay limited daw ang time nila, no? Ni Hanilit ug Kitty mo ang iya na lang gihatag ang higayon alang sa birthday mahigala ni Presidente Rodrigo Roa Duterte. Straight to the point. At nagpagtagad sab karon nga buntaga mga kaigsunan, no? Stop pamanuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kini point. guban pang mga iskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the Now, point. aritas to mga iskutanan karong buntaga mga kaigsunan. Atong balik-balikan mga higala tong nahitabo ni Presidente Rodrigo Duterte dito sa airport, Kay kini magod mga kaigalaan ang mga teknikalidad sa balaod ba?
Doon na may mga technicalities dito gud nga magamit unya atol dito sa hearing sa The Hague, Netherlands. In fact, point out na to mahigala ni Attorney Nicholas Kaufman nga gideny si Duterte sa tanan nga mga rights dinhi sa Pilipinas, mga suking tigpaminaw, tagan tanig pagtagad mga higala. Pero balikan ta sa ni kinis General Nicolas Torre before ta mga ni Attorney Nicholas Kaufman, ari sa tanin Nicolas Torre. Kinis General Nicolas Torre, pirmiro ning nisikat mga kagalaan adto to ang nisikat niya ngan ba kay siya maoy ground commander katong pagdakop mahigala ni Apollo Kibuloy dito sa Davao City. Straight to the point. Nya karon siya na pod mahigala ni himong ground commander pag dakop mga higala ni Presidente Rodrigo Duterte pinasikad sa kamanduan sa ICC. Dili kamanduan tos Kortes Pilipinas. So ang hitabo, of course, lain-lain man gyud mga higalag pananaw ang mga tao ni Presidente Rodrigo Duterte. Doon na may nitanaw ni Duterte mahigala nga hero siya. Ubay-ubay ning nitanaw ni Duterte nga hero siya. Mao na nga ang mga loyalista o kanana ang nahitabo ni Duterte karon pati naghana mga nisimpatiya kana tungod kay sumpay na sa nagtanaw ni Duterte nga hero. Doon na po'y nagtanaw Duterte mga higala nga dili hero kay mamamatay tao. Unya sumpay po na nga hantod doon na sila kasuko. O kung doon na kay kasuko ni Duterte, fans po kayo ka ni Torre. Ato ning tagag pagtagad kay matod pa sa report nga si Torre mga higala maoy sunod nga mahimong PNP chief. Mao kana nga kuan day, murag sa ara na sa day. So kinis Marbel magod ni retire naman ni Marbel, naabot naman sa edad sa iyang retirement, Romel Marbel, pero gi-extend lang gamay day. PNP chief gi-extend kay tungod mga higala ni ining eleksyon. No, after election, so si Marbel mahigala mahimo ng mahulipan. No? Onya, siyempre, og ikaw may pulis, musubay man lang yung ka mahigala unsay mando. No? Mao na nga kadto to ang mga kapulisan pagdakop mahigalang Presidente Rodrigo Duterte nang hilak tong uban. Masabot na to gyud nya makahilak sila kay si Presidente Rodrigo Duterte maayo man nga Commander-in-Chief. Maayo man nga Commander-in-Chief sa Armed Forces o sa PNP. Ug unya, ang ila lang musunod lang sila mahigalas mando sa bag-ong naglingkod karon, no? Kaya na may chain of command. Pero ang kadto mga pulis, imagine kaday sa mga nangaging presidente wa ma-increase ilang sweldo. Pag-abot ni Duterte dakong pagkaambak sa sweldo sa pulis o sa military. Straight to the point. So dako sila mga higalag na feel nga gipangga sila sa presidente. Man di malikayan nga kadtong pagdakop ng Duterte mga kagalaan, nangayo pa siya mahigala sa iyang rights unta nga mahatag nang hilak ang ubang pulis. Bisan pa man unsaon pag-ingon nga waoy namahid na tog singot. Ang maklaro gyud nga nang hilak kiton, no? Makahilak sa gyud ka kay tungod man gud mga higala kay Commander-in-Chief gud mo na imo gud ang presidente sad sa una. Unya within the armed forces o within the police sa PNP daghan gyud po'y mga loyalista ng Duterte diha. So dili malikayan. Pero sa diyang pagtubag nila sa wa man giinitan man kuno to sa palibot tong mga pulis, nagtuo ang singot mao na nga namahid. Sa pagtuo singot nga bugnaw man ton didto mahigala sa kinini ang Villamor Air Base. Straight to the point. Pero sige na lang. Now, aritang Torre mga higala, kini si General Nicolas Torre. Doon na gidaghang nangasuko. Pero daghan pod mga higalay ni Daig. In fairness, may galang General Torre, daghan pod ang ni Daig niya. Labi na lagi ito na sukong Duterte, ni Daig yung Torre nga, kana mo na General. Ang uban mga higala nga, naglagot o laban ni Duterte, mingon niya, kalagot ni Torre, maayon ng tiladoron. Pero kadto mahigalang nasuko ni Duterte, kana mo sakto. Iya gyung kuan, gusto pa kaning tan-aw na higala katong ingon Torre, hihilain ko yan. Ang mga loyalista Duterte masakitan adtong istorya kay tiguang na gud na.
Pero kadto mga higala mga nasuko Duterte kana sip hila eh. Wala nga ingon si Tore, wa man kuno angay kuan kay daghan man kuno. Balik kato na kuno primerong video dong. Kato to ingon siya nga daghan man kuno, okay ra man kuno siya. Asa man to primero dong names. Daghan kuno mapapicture gani kuno niya names. Kani. Bebe, papaminaw tong audio ani be. Sabi na ito Ah, nila ako. be audio. Sige. Eh, bakit marami naman nagpa-picture sa akin na nagsasabi na idol nila ako? So, gusto ko ipakita sa mga anak ko para to allay their fears na talagang most hated man na ako as pictured by this DDS na marami nagpa-picture sa akin na, oh yan mga anak ha, marami tayong supporters, hindi lahat ay galit sa atin. Balik gawin dong. Oh. Tama naman talaga ang ginawa. Daghan man nagpa-picture kuno niya gani, ha? Oh, marami nagpa-picture sana all. Nahimong celebrity kini story. Ay sa dong. Kay gabay lang dong. Nagsasabi na idol Names, nila. kami sa names. Ako sa explain names ha. O niya, moingon lang ko nimo. Okay. Rewind sa gamay. Tanawa ha, ingon si Tore mga kagalaan niya. Okay man kuno siya. Ha? Ngani nag-vlog na magaling ni story ron. Wala ko na problema. Unsa man ni dili ni siya? Legit ni nga video dai. Legit ipa-check na to kay basin og ma-fake news ta ba? Di ra ba ta mosugot ma-fake news ta kay DWHP ra ba ta? Unya kita mo ay gibasihan sa mga credible nga mga impormasyon ang atong mga kaigsunan sa tibuok kalibutan, mga OFWs, mga dili sa Pilipinas nga ris lang mahigala mo kuha na to og balita sa DWHP kay kini kung panahon na ron daghan na mga maglain-lain lang mga balita ba. So ilang tan-awon og legit bagyod. So akong gipa-check. Legit yun eh. Double check ko no. Kamurim. So legit yun eh. Ingon story. Wala man. Okay man ko. Daghan mo ni mapapicture na ko. Balik ko na names siya. Audio names. Okay, go. Talagang most hated man na ako as pictured by this DDS na marami nagpa-picture sa akin na, oh yan mga anak. Eh, bakit marami naman nagpa-picture sa akin na nagsasabi na idol nila ako? So, gusto ko ipakita sa mga anak ko para to allay their fears na talagang most hated man na ako as pictured by this DDS na marami nagpa-picture sa akin na, oh yan mga anak ha, marami tayong supporters, hindi lahat ay galit sa atin. Mas marami actually ang mga tahimik lang ng mga taong sumusuporta at naniniwala na tama ang ating ginawa. Kasi tama naman talaga ang ginawa. Tama ha. Standby sa ha. Ingon siya, marami na pa-picture sa akin ha. Sabi na, idol naman nila ako. Tama naman kuno bitaw kuno iyang ginawa, ha? Sana all. Bisita ni story dili sa ato, kay duda ko ikaw may muunang magpa-selfie kay. Daghan ko noy nag-idolize niya. Balik names, balik names. Kana sige, audio daw, audio. Eh, bakit marami naman nagpa-picture sa akin na nagsasabi na idol nila ako? Para to allay their fears na talagang most hated man na ako as pictured by this DDS na marami nagpa-picture sa akin na, oh yan mga anak ha, marami tayong supporters, hindi lahat ay galit sa atin. Mas marami actually ang mga tahimik lang ng mga taong sumusuporta at naniniwala na tama ang ating ginawa. Kasi tama naman talaga ang ginawa. Kay tama man kuno iyang gigawa. Tama sakto man kuno iyang gihimo, ha? Marami nagpa-picture, ha? Chill ang story na. Tama ba di ay ang ginawa ni Tore mga kagalaan? Tarawa, kato na ingon sa hihilain ko yan. Kato pong mga tao mga higala nga loyalist Duterte, medyo sakitan ko sila. Pero kato mga kuanday, kato mga sukon Duterte, kana, sige, hilain ko yan, kana mo na general. Kana, balik, be, sige ko no. Hihilain ko yan. Hihilain ko yan. Naku maniwala ka, hihilain ko yan. Pero hihilain ko yan. Okay, sige, cut dong. Now, doon na ba inyong mas story nga
tama naman kuno ang iyang ginawa. Tinuod ba nga tama ang ginawa ni Tore? Straight to the point. Wala dakong pangutana. Ang tubag mahigala, doon na ba po'y tama ni Adto? Ha? Doon na ba po'y tama ni Adto? Lahi po ng tama, halay po ng nagkatama. Asa man dito ang tama, asa ang mali. Karon totoo, dato'y padayon human lamang sa pipila ka pahinumdom. Standby. Best radio commentator, best newspaper columnist, and best public affairs anchor, Attorney Rufil Fernandez Banyok sa Straight to the Point. Atong takna may gala size 49 binas uban karon ning atong tulumanon ning inyong tulumanon. Straight to the point. Matod pang Tore may gala, marami ko nang mapapicture sa iya. Marami na mapapicture sa akin, matod pa niya. Tama naman kuno siya mga higala. Now adtong panahonas pagdakop ni Tore, tama ba siya? Ang tubag ana, dunay na tama siya pod. Doon na po'y wa matama. Lahi po ito mahigala tong kuanha kato nagkatama. Asa may tama niya to? Asa may tama niya to? Katong scene na yun. Balikan na to gamay ha para ma-explain na to. Hay may tama nga gihimo ni Tore. Katong pagbasa na sa Miranda Doctrine, tama to. Be balik ko no names. Katong Miranda Doctrine names, be ato pakita names. Kanya, ngano may kog tama, kinahanglan maging basahan may galak ng taong dakpon, Miranda Doctrine gina kini. Sige. Audio. Sir, you have Sige, the audio. warrant of arrest issued by the ICC for crimes against humanity. Sir, you have the right to remain silent. You have the right for counsel of your choice. By virtue of the warrant of arrest issued by the ICC for crimes against humanity. Sir, you have the right to remain silent. You have the right for counsel of your choice. Ngano maputol man ang names? Kato ito, importante ka itong napita. You have the right to remain silent. You have the right to have counsel of your choice. Sige ko no, ato ko nun. Para nga ma-explain na itong maayon ni mga higala. Ato sa nga tagagpagtagad mga higala ha. Maputol man nga kinana ang kwan. O kana, ikuan ko no, mura man ni og... Against humanity. Sir, you have the right to remain silent. You have the right for counsel of your choice. By virtue of the warrant of arrest issued by the ICC Kamay lang. for crimes against Katsa, makakita ta og kwandong tabangi ko no dong Rems og naatay clip anak nga kanang kompleto ba ang pagbasa sa Miranda Doctrine. Kini siya nga puntuha, tama si Tore ani. So kung moingon mga higala nga, tama naman tayo, mo nang maraming mapapicture. Kining dapita mga higala, tama si Tore nga naman, ang usa ka tawo nga dakpo nimo, imo ginang sultihan sa Miranda Doctrine. Kanang Miranda Doctrine mga kagalaan, usa kana ka part sa Bill of Rights gyud, no? Gibase kana sa Article 3 Section 12 Paragraph 1 sa atong 1987 Constitution. Unya sultian ka, ang pulis ka mo dakop nimo, pahibawon ka nga under arrest ka nya, do you have the right to remain silent, no? Doon na kay katungod niya magpakahilom, you have the right to have counsel, preferably of your own choice. Doon na kay katungod niya, doon ay abogado, nga kanang imog yung abogado nga ikaw mo'y nagpili. No? Kanang right to counsel cannot be waived unless the waiver, mga kagalaan, in the presence also of a counsel. Straight to the point. O gunya, una pa mga higala nga, enumerate yun na. No? Sige ko no, naana siya ikuan, naana siya kani murag mao siguro ni mga kagala ako, sige papangita dire kay kana na ang na-clip nga mo kan mura man og para makumpleto ba, ayaw tong kana na ang dili makumpleto na bugto man tong usa ato ikumpleto kay nasakto ra ba story ani kining puntuha, no? Sige ko no, okay, gamay lang ato lang Miranda Doctrine lang para di ta malangan kayo unya dayon mo proceed ta sa kuan. Sige. Sa kutob lang sa pagbasa sa Miranda Doctrine kay just to emphasize nga kanang pag-ingon ni Tore nga sakto ba siya ana. So katong puntuha, katong pagbasa mo to na sakto siya do.
Ato lang ning agi katawa mga kaigalaan ha. O niya atong atong balikan. Okay na ba? Sige kay aron nga pakita na to kay ningon na ba siya nga si Jesus Minya bitadin siya nga sana all mapapicture. Ato lang ni agi katawa mga sukid tig paminaw ha. Okay, kay maputol man tong iyang murag doon na to sa ato tong clip siguro. Hinay kaayo ning sige gamay lang. Para maklaro tani mga sukid tig paminaw no. Sige ko no be. For crimes against humanity. Kana. Sir, you have the right to remain silent. You have the right for counsel of your choice. Anything you say may be used for and against you in a court of law. And I want to ask you, sir, if you understand these rights. Of course, coming from you, it's very clear. Okay, cut. Okay na. So, kana sa napita, sakto story. Pero yun nga tama naman tayo, kana, sakto siya. Pero, di man niya siya mo inagbasa, ingon siya, you have the right to remain silent, you have the right to have counsel of your own choice. Kanang-klaro gina nga, na kay, kana na ang, naakay katungod niya magpakahilom, naakay katungod niya naay abogado, nga imong choice gyud nga abogado. So, siya nagbasa. Ang pangutan na ron, nakasabot ba si Tore sa iyang gibasa? Ano man, pag abot pa may Duterte anong panahon na nga gusto na niyang guyuron si Duterte, ingon siya, ang anak kong babae ang abogado ko. Muna'y counsel of his choice ni Duterte. Asa man to dong, kani mahigalas tambay sa gamay lang names. Ako explain kara kini Duterte iya sa ning tuyo dai. Ituyo sa Duterte nga paklaro ba? Klaro ba nga gi-verbalize gyud niya nga ang akong abogado, akong anak nga babae. Kay kani ko si Midaldia di man ko ni nag-uban man ko sa gikan sa Hong Kong dai. Di napugos si Midaldia mahigala nga naa. But ang council nga maugi choice, maugi gipili Duterte niyang anak nga babae. Sa ang anak kong babae, yun ang abogado ko. O si BP Sara. Tarawa ha, paminaw. Okay, sige, go dong. Make it clear. Yes, sir. Hindi pa Nag-uusap tayo dito. sabi mo, sir, 8 o'clock, sir. 8:30 na, sir. May hinihintay na po na anak. Hindi, ka? On record? Ako on record? Ako ang humingi ng record. Ang anak mo pupunta dito. Mr. President, hindi darating yun. Kasi hindi mangyayari yun. Bigyan mo ng pagkakataon. Okay, katsa. Hindi darating yun. Ang iyang gusto mahigalan Duterte nga ang anak kong babae ang counsel ko. Ang gusto hindi darating yun. Dili gyud darating, hindi man nila pasudlon. So, gidinay niya ang rights ni Duterte sa Miranda Doctrine. Nga ang iyang anak nga babae mo iyang abogado. Mo'y counsel of his choice mga sukid tig paminaw. Isa hindi darating ron. Hindi darating yun. Paabot si Duterte. Ingo si Tore, 8:30 na. Ang magmuabot, nga di ba nila pasudlon dito naman mahigala sa gate sa Villamor Airbase? Dining napita, medyo apike si Tore aning napita. Pag ingon niya mahigala, iyang gibasa na kay katungod, magpakahilom na kay katungod, nga mukuhag abogado, nga kanang imong gusto gyud nga abogado. Pag ingon niya nga, kung anak nga babae, mo'y akong abogado. Di niya pasudlon. Okay, balikan na to, dong. Rewind, dong niya. Proceed, dong. Sige, dong names. Straight to the point. Yun. Kasi hindi mangyayari yun. Bigyan mo ng pagkakataon. Magdadala ng galing. Ayaw niyong papasukin. Grabe, deprivation naman. Abuso naman yan. Hayaan mo lang makita nila ang tatay nila. 80 anyo. Kung gano'n, okay lang. Kung hindi niyo papasukin, make it clear. Yes, sir. Hindi pa pasukin, sir. Hindi ninyo, ikaw, Yes, sir. hindi mo Upon my order. hindi mo pinapatok. Yes, sir. Upon my order, sir. Straight to the point. Rewind gamay, dong. Tawa, ang iyang gibutyag. Pero ang iyang gibasa, klaro na. Si Tore mo lagwa kasabot, tingali niya siyang gibasa. Wala ko dong. Balikan to dong. Rewind gamay itong iyang gibasa. Kanang pagbasa niya, sakto siya.
nga naa kay katungod sa pagpakahilom, na kay katungod nga mokuha og abogado nga imog yung sa imog yung gusto. Karon pag yung Duterte, akong anak may akong abogado. O di niya pasudlon, tiya mo na? Kung sa man na ito gibasa ni Motore, wala ka kasabot ato imong gibasa. Madaot atong reading comprehension ng kalakihag maohon. Alam mo, Ragod, kaklaro na gibasan Tore. Sige dong, katong pagbasan Tore. Of the warrant of arrest issued by the ICC for crimes against humanity. Sir, you have the right to remain silent. You have the right for counsel of your choice. Anything Okay, you say cut, may- cut. So, iyang gibasa, you have the right to remain silent, you have the right for counsel of your choice. O, gibasa na, nakasabot ba si Torres ang gibasa? Ha? Lisod lang ka na, magbasa lang ka, wa man mo tuhop. Ang reading comprehension, problema tayo ng kalakiha sa reading comprehension. Doon naman na sa imong gipahibaw ang akis dili na kay basa-basa lang basta lang ka nakabasa diha. Doon ay meaning ka na kanang imong gibasa kay Miranda Doctrine ka na. Na kana sa 1987 Constitution, Bill of Rights ka na. Ha? Any person nga under sa custodial investigation imong yung pahibawon anang iyang rights sa Miranda Doctrine. Kay once technically di mo na mapahibaw, ma-technical ka na napita. Iyang gibasa nga naa kay you have the right to remain silent, you have the right for counsel of your choice. Oh, nyawa sa kasabot anang iyang gibasa mga higala kay di man niya pasudlon si Sarah. Unsa man istorya day mura ni sa trabaho atong kanahakaro na iyang gibasa. So sa iyang gibasa wa sa kasabot sa iyang gibasa. Kay sa dihang Mingos Duterte ang anak ko abogado ko. Motoy akong abogado pasudla. Di man niya pasudlon. Usa man ni pagingon nga na kay katungod, nga naa kay abogado nga imong choice. Sa imong gusto. Nga di man niya pasudlon. Atong i-proceed dong, balikan na to dong, karon ma-analyze atong maayo dong. Katong Ingon Duterte nga ang anak kong abogado ko beo. Sige kuno kani. Sige. Sugod, okay. Audio. Nag-uusap tayo dito. Sabi mo sir, 8 o'clock sir eh. 8:30 na sir. May hinihintay ako na anak. Hindi, siya. On record. Ako on record. Ako ang humingi ng record. Ang anak ko pupunta dito. Mr. President, hindi darating yun. Kasi hindi mangyayari yun. Bigyan mo ng pagkakataon. Kasi hindi mangyayari yun. Ang dadala ng gamit. Ayaw niyang papasukin. Ayaw niyang papasukin. Grabe, deprivation naman, abuso naman yan. Hayaan mo lang makita nila ang tatay nila. 80 anyo. Kung gano'n, okay lang. Kung hindi niya papasukin, make it clear. Yes sir, hindi papasukin sir. Hindi ninyo, ikaw, Yes sir. hindi mo Upon my order. hindi mo pinapasok. Yes sir. Straight to the point. Kanang napita, tama ba si Tory diha? Tama o nakatama? Isod sa ning kalakiha, magbasa ka wa kakasabot si mong gibasa di ay maohon. Kaya nakasabot ka si mong gibasa, imong giingnan ang akusado na kay katungod but pasabot na you have the right for counsel of your choice. Buti pasabot ang naa kay imong katungod nga naa kay abogado sa imong gusto. Imong kagustuhan kinsa ka ng abogado. Iya gusto iyang anak mo ay abogado. Di niya pasudlon. Murag kalakihan na si Tory mga higala og kinini ang pero gisugo ra sa gisugo ni sa aki. Kaya panalitan og gisunod na gisag sugo, wa na lang gyud. Sugo na lang gyud mga kahigalaan, mura mag-robot na lang ba inana. Kay min ka nga nakasabot sa siyang gibasa, o nakasabot sa siyang gibasa mga higala, kasabot siya nga iyang pasudlon si Sarah. Kay mo ko nang ginan, ikaw accused na kay katungod nga na abogado ha nga kanang imong gusto gyud nga abogado. Nya pag iung Duterte akong gusto ng abogado ng akong anak. Pasudla. Adili pasudlon. Labaw pa ka ang kalakiha o kana bang mayna ba? Mayna ba ng langgam nga kanay o periko? Periko or mayna? Parihara man ano? Parihara. Kanang langgam nga periko or mayna, kana mo iyang dila, anak mo rabag dila sa tao ba? Murag lapad bitaw nga kuan mo na nga imong tudluan kanang periko og mayna. O balik-baliko ni mo kon magkamaon na musulti kaduyan kay pero wa sa kasabot sa iyang gisulti. Dito gani sa kwan sa Singapore doon ay kwan dito doon ay zoo dito may galam kanta ka pa birthday ang langgam day. Pero wa sa kasabot ton sa nang kwan kay. O payo mo kini mo niya good morning.
Og sigihan nimo nagpabati, panalitan ka tong kwan, gusto ka makakat-o ng langgam, kanang piriko or may na, makakat-o na, pero wala na sa iyong utok. Panalitan ka tong kang kwan, dito gobernador sa Negros, imong ipaduol na, mag-record ka og kwan. Nakay o butang nimo banga ang ibutang nimo sa banga kanang piriko or may na. Nya imong ibalik-balik to mahigalang katong gobernador to nga BBM, matay mingaw man. Makakato na oy, ha? Labi pag mingon nga kuno, doon na bitay gitrain na nga may na pagsulti, ha? Basta doon ay mo sud sa balay inyo nga kawatan. Gitrain ng may na nga, ang may na o piriko nga, og nagan mo sud nga kuan basta nay tao bisag sabi niya, kawatan. Ang iyang gyud na nakatunan, kawatan bisa pag nay mo sud kini dito nga imong amigo, nga hala kawatan. Ay nakamaosag misulti apan wa sa kasaboton sa iyang gisulti. Dili ba ka parihan ni Torre, no? Ay Sir General Torre. Murag lain paminaw ni sila ay, ha? Nga kinini ang imong gibasa, wa ka kasabot sa imong gibasa, delikado ug mapariha ka na sa mayna, Sir Torre ay. Komentaryo na walang sinisino-sino. Attorney Rufil Fernandez Panyo sa Straight to the Point. Sa Pikas Bahin, ang duga mga updates mga kailan karong adlawng Biyernes, mao naman ni ang campaign period sa local Indequen, no? Unya mausad ni ang birthday ni Presidente Rodrigo Duterte, ika-80 anyos na, mga suking tigpaminaw. Straight to the So point. naatol gid ini murag natabunan man gani mahigala ang lokal nga campaign period. Kumikan ining isyu mahigala ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Nga tuan na pada mga higala sa dahig sa Netherlands, mga suking tigpaminaw. No, mura og na kuan na hinoon, no? Mas dako ning balita kumpara mga higala ining campaign period mo na mga tao na focus mga higala ngadto sa maong panghitabo. Ug unya igo-igo sad mga kagalaan ang ICC mihimo na mga higala og ang pre-trial chamber sa International Criminal Court mi-order na sa pikas ug pikas nga habig sa prosecution o sa defense team niining kaso ni former President Rodrigo Duterte nga ila nang isubmit ang mga ebidensya sa sunod buwan ahead of the scheduled confirmation of charges hearing karong Septembre, mga higala. Straight to the point. So, wa mapasabot ng kaso dili makalihok, bisan pa man may gala og September pa ang sunod nga hearing, but ang korte ni mando na nga ipasubmiter na ang mga ebidensya batok ni Presidente Rodrigo Duterte o ang mga ebidensya sa depensa, mga higala, sa legal team ni Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Niadtong Biyernes, mo ni ang pagpagawas mahigala sa ICC sa ilang kamanduan mahigala nga giordiran ang prosecution ug ang defense sa pagpahibaw na wa na surprises ni mga kagalaan, ipahibaw na sa prosecution unsa ning ilang mga depensa, kinsa ning ilang mga witnesses, pila kabuk ilang witnesses, pahibaw na gina nato karon daan. Di pa moabot mahigala September. Unya ang depensa sad mahibaw-an pod si lead counsel attorney Nicholas Kaufman o sa ka British-Israeli lead counsel og unsa iyang theory og unsa iyang mga ebidensya pagdepensa kang Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. So ang prosecution team gihatagan sila og kutob sa Abril 4. Hapit na. Next week naman rin day, April 4, no? Sa giordiran sila to submit by April 4 sa mga information on the overall number of written pieces of evidence. Ipasubmit na nila kung nagkinahanglan ni o non-written pieces of documentary evidence gipa-submit sa o pila kabok ang mga witnesses unya ang mga statements sa mga witnesses nga i-appeal dito sa husgado, mga kaigalaan.
So pasubmito na sila, no? Unya ang depensa sad ang kan Duterte nga legal team doon na po'y kutob sa April 11, 2025 sa una mga prosecution. So mutan-aw ang depensa unsa na mga ebidensya sa prosecution ilang tubagon sa depensa. Mga pulos sa ni mga documentary pa una. No? By April 11, ipasubmit sab ang mga observations on the information nga gisubmiter sa prosecution. Unya ila pod nga tubagon whether mo presentar og ebidensya o sa ilang mga witnesses during sa confirmation hearing karong maabot nga September mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Now, regarding sa participation sab sa mga biktima, ang ICC mihatag sab og registry until April 2, 2025 to file observations in relation to victims' applications for participation. Appeal na ang admission process, ang proof of identity documents, ang legal representation in the present proceedings, o ang ilang kampo hatagan sad mahigala og until April 11 sa pag-respond mga suking tigpaminaw. Straight to the point. So bisan pa man og ang sunod hearing September pa pero naa na ang mga dokumento naglihok na didto sa ICC. Og unya ato ni tagag pagtagad mga kagalaan kay nanamay kamanduan no ang ICC, so ato ni tiwasog hisgot ron tao. Straight to the point. Now si Sara Duterte nga maoy nakabisita dito sa iyang amahan, mibutyag niya si Presidente Rodrigo Duterte na ginahinay na kunog adjust. Naka-adjust na siya mga higala. Hinahinay adjust didto mga kaigalaan sa iyang detention facility. Apan nagpadayon pag-monitor sa campaigns dinhi sa Pilipinas ahead of the midterm elections karong Mayo mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Kay bubinta-bintaha raman dito kay doon na may TV day. So kini ang naka-monitora siya. So kini makadugang og kadasig mga kaigalaan kay kinigod karong pamilyang Duterte gi-attack ni Sagmayo, no? Diya si Digong mga higala gibirahan dito sa ICC. Si Sara pod mga kaigalaan kay ang ICC god ni mando na natong Biyernes nga submit na mo sa inyong mga ebidensya ang prosecution ug ang defense. Karon ang dilipod sa Pilipinas wa man pod mga higala magpa-pire. Ila na mo pong sugdan ang impeachment ni Sara. Amo na nga si Chis Escudero ron iyang gi tan-aw usa mga kaigalaan kay ang prosecution panel, ang mga congressmen nga maoy naglangkob sa prosecution panel, unsi man sa kabukindakin, no? Doon na to sa gi-designate nga ilang leader sa 11 ka mga congressmen. Unya ila na mga higalang gusto nga patubago na si Sara. So ang attack ini karon sa pamilyang Duterte kuan gyud kini ni ang di ay amahan gitirahan, day anak gitirahan, unsa may mahitabo kaani mga suking tigpaminaw nga gusto ginila mapulpog mga higala ang pamilyang Duterte. Wag tangon sa equation si Digong, tuan na sa ICC, unya si Sara sad mga higala tanggalon pagka-vice presidente para sa ilang tan-aw medyo mamingaw na ni. Unsa may mahitabo og panalitan ko na. Ay karon si Duterte tuwa sa dahig wa man mamingaw na alegre man gyapon na himo naman ng tourist destination tong dahig. So mauni ang batayanan. Now, og ako maoy miingon mahigala, ako may nag-compare sa dinhi, doon ay mga nag-compare uban nga kini si Ninoy Aquino o kini si Duterte. Ang ako nga tuyo pag-compare ang reaction bas mga tao, no? Si Ninoy gipusil patay nawa sa kalibutan. Pero ang reaction sa mga tao grabe kayo. Si Duterte mausad, gidakop, gida sa laing aping sa kalibutan, wa nas Pilipinas. Mas grabe pa yun ang reaksyon sa mga Pilipino. Kay ang rally mga higala, wa man malimited sa EDSA. Kanadto kang Ninoy, dito raman to sa EDSA rally. Pero kining kan Duterte, rally tibok Pilipinas, laing-laing lugar. Unya, laing-laing lugar sa tibok kalibutan nagrally ang mga OFWs, mga suking tigpaminaw.
Straight to the Mo point. na nakalahi na napita. Tungod po ining pag-uso na sa internet karon, mo na nga mga Pilipino na aware na gyud. Bisag asa mahigala sa tibuok kalibutan ni padayag sila sa ilang sentimento mga suking tigpaminaw. Straight to the point. So kini ni ang mo na akong pagkumparar no ni Pinoy og ni Ninoy og ni Duterte nga lahi ba ang effect, lahi inoon ang kuan ba ang reaction sa mga tao. Nya karon nangamusta po si Presidente Rodrigo Duterte sa campaign period sa mga senador. Kay kinigong dagana mahigala karon nga eleksyon medyo lahi sa ubang mga elections nga ang mga kandidato pagka senador maningkamot na i-endorse na sila mahigala og presidente og gatong kisa pa mag-endorse nila pero iyahay og paningkamot. Karon iyahay ka pog paningkamot mahigala pero mura magog nabutang ni mahigala nga ang singgit sa pikas Duterte. Ang singgit po sa pikas BBM. Mura man hinuog nag-contest si Presidente Rodrigo Duterte og si BBM. Straight to the point. Unique ning eleksyon karon. Kay ngano very crucial kining Mayo nga eleksyon midterm kay kini mga higala ang number of senators nga makadaog o kinsay mudaog kisay mapilde mo na maglangkob unya sa mga maghuhukom inig impeachment na ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Mo na nga ang campaign sa uban pero kabantay mo mga higala mga senador kamaog yun sad no kadto mga karaan as politika ba ang uban mahigala ilaman lang ipakagamay ning mga nagrally maingon mas lang nga mga trolls na karon pagtan-aw di man trolls mga tao man gyud ay mga sa gamay ra pero kadtong mga politicians nga mga astute politicians kadto yung mga mataan na ba nga mga politiko kini mga nanagag pagka senador kabantay mo sa mga nanagag senador except anang Amy Marcos mga kagalaan nga nalibog po ng mga tao unsa bagay color aning Amy amiga bagay sang Sara o di bagay amiga or tingali amiga sila pero kada na ang siguro problema si Amy o si Lisa Marcos pero mura man og kanang ang mga tao ba moingon nga unsaon naman nato pag klaruhon tao sa ni ato sa ning dugangan og himbis ni mga higalag unsa ni basig masyatas taro. Kung nakabantay mo, ang uban mga higala nga, mga senador nga nagtingog-tingog, way labot tong iska Duterte, maahat ka magyugtingog sama ni Bongo, nilang bato. Nining pagkadakop karon ni Presidente Rodrigo Duterte, ang mga senador ka na mga kandidato gyud, wa gyud mga higala in taon maningog sila ining issue ni Duterte kay ngano delikadog mapikaran ang ilang butok. Tinuray lang, medyo lahi ni ron. Kining kang Aimee, ang uban makaingon, tinuod siguro ni kang Aimee kay mawawan man ang administrasyon kanang iyang Senate investigation na expose man ang kapalpakan sa admin. Ang uban sa mingon nga, dili siguro tinuod, kay tinuod ba iyan tang di pa kunti. Pero musugot sa dili, yun na expose sinoon sad, Pero mga tao may gila, padayon palang himadlan sa ay meron. Pero tanawa ang mga senador nga nagtingog-tingog, kadto mga senador mga higala nga dili kandidato. Pero kadto mga kandidato, aside kang Bongo o kang Bato, mutingog sila kay Duterte mga sila. Mo-react din sila sa pagkadakop mga higalang Presidente Rodrigo Duterte. Pero tanawa, sa administration candidates, kinsa may nitingog nila ron nga, para bang lini ba nga nitingog, total, di man kandidato sa lini, tingog siya nga, silugdanan na sa hustisya, Doon na ba'y senador nga naningog? Kining sa administration karon atong roll colon ko ng mga senador, wa gyud mo kadungog nga naningog ni sila karon. Ngano man mga matan kini nga mga politiko. Mo kana nga kini ni ang dunay mga nagsaba-saba diha may gala nga nalipay, nadakpan si Duterte pila ra man sila mga sukid tigpaminaw nga naningog ng naa diha. Pero kadtong mga kandidato yun, mga matan nakasabot sila unsa ka baga sa suporta
ni Presidente Rodrigo Duterte mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Mahimo ka ng ilimod-limod lang sa uban. Kay laylain maguni. Laylain maguni may kila doon na may mga loyal ni Duterte, doon na may mga DDS, matod pa. Doon na po'y anti-Duterte. Pero kadtong mga mataan, mga mataan nga mga senador, kadungog bagon mong naningog sila. Asa man dong, ipa-zoom ko ni dong be. I-zoom ko ni kay ato ning tagsa-tagsaon daw dong names. Kini be. Sige pa. Okay. Karon. Si Bong Revilla, unahon ta Bong Revilla ha. Except ining Amy Marcos kay si Amy may gala naghimo man ng Senate investigation. Siya rama oy nakatingog so far ining mga senador. Kay daan man sa ning ingon siya nga amigas lang Sara mo nimo una, although dudahan pud siya mahigala nga bida. Wa di pa kay may makatuo nimo Amy, ha? Ang uban sa ingon nga makatuo ta oy, na Amy. So ang mga tao murag nagduha-duha ba. Pero atong tagsalagsaon ha. Kina nga picture. Si Bong Revilla nakadungog ba mong nitingog si Bong Revilla ron? Kining pagdakop ni Duterte ay tingog lang nga kanang naanag nagsugod na yung hustisya na nakadungog mo ha. Wa gyud mga kaigalaan. Nga naman kining mga politikuha nga nangaraan nas politika, expose sa politika, mat-an paspinya. Kasabot sila kung sa aktual nga nahitabo dito sa grounds. Kanigod uban mga kaigalaan niya la saba-saba sa Facebook ana. Damag yung magsaba-saba nga mga dapig ni Duterte. Napoy mga magsaba-saba mahigala nga against. Ito na. Preso na ilang tatay. Pero kini siya dili ni mga kandidato. Kadtong mga kandidato yun. Wa maningog kay nabalaka sila. Nabalaka sila. Nga oras mo tingog ka against mahigalang Duterte karon. Kini pagkada sa dahig. Mutingog ka karon nga medyo murag imong iduot sa Duterte, delikado ang imong boto, anak. Og nahibaw sila mahigala sa bulog sa katawhan, Luzon, Visayas ug Mindanao nga nihatag sa ilang simpatiya. Muna kabantay ba mo? Kadungog mong Bong Revilla ni tingog nga kanabang mo na gini, kanabang tingog ba nga? Kana pasalamat nga nadakop na sa Duterte. Ato ana gyud magsugod nagdagan ang ligid sa hustisya. Kadungog mo? Wa gyud mga higala kay nabalaka sila. Tinuray lang. Nabalaka sa mutingog-tingog tani kalaki haron medyo delikado ta. Mas mayo pa mo tingog-tingog kagamay nga mura kuno hay kag nilaban-laban gamay ana bahala di kay klaro, ha? Ay delikado man mahigala mataga ka stop 12 anang kalaki ha. Ikaduha, asa man to picture dong be. Kinis Tito Soto be, Tito Soto. Si Tito Soto kadungog mong nitingog day. Wa mo kadungog ikaw kay nakadungog ka nitingog si Tito Soto nga kanabang unsa may imong reaksyon si Tito Soto karon nga gidakop na to anas Duterte sa dahig. Ini imong pangutan-on si Tito Soto mangidhat-kidhat nga ilang ko pangutan-an ang pangutanahan. Kana mo timailhan nga grabe ka kusog ang suporta ni Presidente Rodrigo Duterte nga sila nabalaka sila nga kung muhimo slag mga statements karon batok mahigala ining pagkadakop ni Duterte delikado mga kaigalan ng kapalaran sa politika. Mao na nga pasagdan lang nila to mga ilang mga tao dito do na po uban may gala magtingog-tingog tong uban nga kuan ana. Pero sila mismo kadungog bugod mo wa dasunod ni Tito Soto kisa man sunod be. Tanawa. Kisa may sunod, kini. Be, kini, be. Kisa may sunod, Tito Soto na. Katong linya dong, tagsaon ta ato na roll call names. Katong imong gisoom na names. Kanina mo man to names. Sige, katong ko nung gisoom ni mo names. Kani. Soom ko no. Sunod, Aime, o kiran sa Aime kay mitingog man na sa tungod sa Senate investigation. Kisa may tapad ni Aime. Be, atong ipaklaro ko no, be. Isoom ko no dong. Kisa ning tapad ni Aime. Kana kisama na si Lacson. Si Lacson. Nitingog ba si Lacson karon? O sa may tingog ni Lacson? Nitingog siya nga kwan? Sakto na nga to na napadana sa dahig si Duterte. Naana ba? Or sa may tingog niya? Kay katubitas Francis Tolentino Duterte man sa una karon di naman siya sa administrasyon. Medyo nihilom-hilom pero medyo mo himo sa gamay statement ginagmay nga murag mo
mo pabor-pabor gamay ni Duterte nya murag mo atras na ba murag ani tingog des Lacson. Kini yung pagkatingog ni Lacson medyo calculated yung pagkatingog ha. Dili masukong mga tao ani kay mas Lacson nga government must extend help to President Duterte. Kini yung pamahayag ni Lacson sa Binisaya pa ang gobyerno kinahanglan mo extend og tabang ngadto kang Presidente Rodrigo Duterte. Medyo di ka makontrahan na ng kalakiha. Matod pa makaapekto daw sa ilang kampanya sa alyansa kay di malilong nga daghan og supporter si Duterte. Acknowledge Lacson ana. Straight to the point. Kamantay mo wa gyud. Wa gyud og butingog man gani mahigala medyo pabor gamay ba? Pabor gamay kay butingog ka gani ron nga mo hid-on gyud ka nga tingog. Nga mingon ka to na. Ni-resist Duterte to na gyud, na gyud. Nanay justice na. Ang kadungog mo kandidato ron kanang kandidato hailan ang dili kandidato. Kanang kandidato, kay mo man mga tang-an sa politika, hilom pastiran na sila. Nganong hilom pastiran na tungod mga kagalaan kay kiss of death kana sa ilang kabahin kumutingog sila. Wa gabae. Mo na nga wa sa maningog, Attorney Jan Cagulada. Good morning da, Attorney Jason Repaso, Attorney Gonggong Amadora. Nga kanunay naminaw sa blato ang ubang mga lawyers labi pa nas gobyerno di lang magpamention. Pero kinisla mo ni mga tang-an nga politiko. Kana bang mga mataan ba? Di lang ta magtingog-tingog kay basi madaot ha. Astagod mahigala si Bam Aquino o si Kiko. Kadungog bugod mong nitingog? Nasayod sila nga oras mo tingog sila against si Duterte, delikado ang ilang buto. Sakto nang gigon Lacson dili gyud ikalimon, gyud naghana gyud. Pati naghana gyud supporters. Best radio commentator, best newspaper columnist, and best public affairs anchor, Attorney Rufiel Fernandez Panyok sa Straight to the Point. Atong takna alas 8:50 na. Tuban-uban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Atong tagagpagtagad mga kagalaan, kining dugang natong isgutanan ron makatawa man sa tayo ni mahigala. Busa ka na sa Facebook. Ala, nag-away na sa Facebook ana, mura ginig na ba? Ayaw lang mo, kalma lang mo din ha, no? Relax lang. Kaya ang mga friends din ha, mga naghigalaay, nagkaaway na. Di ha mahigala sa mga comments. Unya kanto mga astute politicians. Kanto mga politiko mga tangan ma. Kanto mga tangan pa sa pinya, matan pa sa pinya. Kamaugos la. Kay kasabot sa mo nang giingon Lacson. Nahinay ko tagtingog kay kasabot Lacson ang mass base mahigala ang masa tuan Duterte. Kita bitaw mo ron kana mga tawhanan di man ang mga binayran. Lisod man pagpatapok og tao ron og kanang kay mo patapok og kag tao mahigala kanang dili lang kagustuhan. Patapok kana makapa-snacks ka man gyud daki. Labing minus maka-pa-snacks yung kanya sawayon para ba gyud og imong snacks ihatag og dili kayo mo so way lain ani mo sa man pandesal man nang tani. Way pang gasolina diha. Daghan kag demand na pero ang mga tao na gani nga sa ilang kagustuhan nga mo support gabiha daon na makita ni mamigala kini lang daan sa the Netherlands kanang mga support ang mga OFW so man gyud ngadto man sila ni gasto silang oras ni gasto silang panahon. Inana ka grabe ang support dili na ikalimon ang uban mga higala nga mga kuan palagots kontra wala ning uban sad. Gamay raman kuan na sa mga blind followers anak. Si palagot tas kontra pero kadto mga matan. Tanawan ninyo muna nga relax mo diha. Tanawan ninyo ang mga tang-an sa politika. Masama to kung permirong gisgutan si Kuan. Kanya ni ang Bong Revilla wa mo tingog. Si Lacson ni tingog pero pinaingon tong iya nga dapat mo extend tagtabang ni Presidente Duterte. Unsa man tabang nga iya extend? Unya siyempre kini si Kuan bet tagsaon tani. Kani nga line up si Abalos wa na magini tingog-tingog kaniadto pa. Sabot ko sila may kalay mo tingog ta karon. Kabantay mo ani mga kandidato gawas anang Amy Marcos.
Kay daan man sa Amy Marcos may gala kani adto nga matingog man na sa Amy Marcos kay mo lagi nalibog lagi mga tawo na usaban ni kada na ang Marcos ni Bongbong magid ni tinuod ba nag-away sa Lisa or wa unsa ba tinuod kolor gid ni man nalibog mga tawo hinuon ba. Tarawa ko nims kanang picture ni Abalos nims be kay ato man nang gikuan ni nganong usab-usab man ang iyang picture mura man og kuan. Kana medyo gwapo-gwapo lang sa dayo pagdaog-daogan sa Abalos. Kasabot kini mga politiko ha sa aktual gyud kay mga tangan man eh. Kadto ba nga dili tangan mingon wa gamay ra kuno gamay ra kada sila. Pero kadto mga tangan kini di man mo underestimate ang ilang nahibaw-an sa politika kay mao man ilang kinabuhi man nila ni mga higala kani adto pa. Nahibaw sila unsa ka lig-on ug unsa ka baga ang duot mahigala sa support ni Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Kabantay mo, tanawa, paghitabo ni karon grabe ang isyu mga kaigalaan. Atong atangan ang sunod pagid nga survey ini kana survey nga fair ha. Akong i-check dito sa DYHP. Akong tan-awon og hain tong fair nga survey gyud. Ayaw tong survey nga usahay medyo dunay mga gi-commission nga survey kana gyud klaro ba. Nalupig na gud si Tulfo nga number 1 unta. Nalupig na ni Bongo. Number 1 na si Bongo. So doon na pag yung mga changes ani sa sunod nga mga surveys. Apiktaran man yun. So ikaw mo kandidato ron sa admin. Aron nga di ka mapiktaran, maghilom-hilom ka lang yun. Mao na sila yung mga astute politicians. Kini sila mao'y mga karaan, mga matan paspinya nga mga politiko. Ha? Wa mo kadungog nga nagtingog against ni Duterte. Kana bang may tingog ba nga? Para bang lini ba dayan? Tingog sa lini. O sa to'y tingog nila ni, sugod na ang pagdagan sa ligid sa justisya na. Gibas dayon ay. Wala ning agi kato katawa mga higala. Busa, kanigid mo itong tanaw, nga nung man mo maningog. Oh, hasta si Kiko Pangilinan o si Bam Aquino, hilom pastirana. Katong mga followers o katong mga supporters ni Bam og ni Kiko mo tayo sigsaba, no? Pero si Kiko o si Bam wa ganoy. Mantigo sa nila, inantigo po nila. In fairness si Kiko o ni Bam ba. Ila gyud ning gibana-bana mayon tinogana gyud sa telepono na di lang kita tingog ron. Kini kay Kiko calculated ba yung tingog? Si Kiko ni tingog ha pero safety kay na yung pagtingog. No, in fairness si Kiko o ni Bam bida. Kabao sa kay tanga naman sa nila eh. Ang tingog ni Kiko Pangilinan ingon siya, hindi natin pabagsakin ang administrasyon. Hindi din natin pabagsakin ang oposisyon. Ang pabagsakin natin ang presyo ng bigas. Sakto ba nagkakiko sa hanga ang presyo ng bigas may itong pabagsakon? Ayaw pabagsaka ang administrasyon, ayaw pabagsaka ang oposisyon, ang bugas may itong pabagsakon. Kana nga statement, tigil ka makontrahan na kana nga statement. Imog yung isa na sana ron, o before ka mabuhig statement ka ron, o ikaw mo ikandidato ron, manawag yung kagi mong amigo ron daan nga mga pimo ba? Brad, sama ni Brad, kining tanaw ninyo, og ako buhian ng statement, okay ka ni Brad? Kay delikado man, nagtingog ni mo mga higala makatabang ba siyang boto o dili ba? Muna tawa, sa admin, akong roll call dire. Binhor Abalos, wa mo tingog. Abigail Binay, wa pod. Si Kinispia Cayetano, wa man gyud mo tingog. Pero at least mga tao, posible ba mga tao sa daymingon niya ato lang ting. Naduduha po mga tao nga, sa Kinispia, butaran ta ba kanidi ba? Kasi Peter, nitingog naman. Ha? Nitingog mas Peter, pero si Pia, wa, kay kandidato mas Pia. Si Ping Lacson, si Lito Lapid, akin si Lito noon, di man, katingandaan, di man tingog pa sa una pa. Di na lang ka matingala hinoon. Pero kanang uban, sabaan ba? Sabaan, nun yung kalit nagkahilom ron. Mura ba, matingala ka ba? Di mo pareha ba sa itong mga classmates witaw sa una, elementary ta, na mga classmates yung kiat ng classmate agyon. High school ba kata ng mga bata ba ba? Hibawaan dyan mo nga naay mga perting kiata kayo, doon na po yung hilumon kasi tanan. Katong hilumon o panahon nga doon na ikuan nga, hilom na yun, di ka matingala ka hilumon man. Pero ka na mga sabaan yung kalit na kahilo, medyo matingala ka.
Way problema to si Mark Villar kay daan man gitong hilumon. Mabitaw ng iyang kanta bitaw katong pagkampi niya nga si Mark tahimik lang. Kinsa lang kung tingog ha kay more or less sige na kung tingog mga kagalaan pero iya gyung gipanindigan iyang pagkatahimik dito sa Sinetron tahimik ka yung Mark. Pero nitingog na si Mark o si Manny Villar. Kini ila calculated ba sa bahin-bahin gamay ba? Si Mark o si Manny nitingog na nga produktivitas sila day. Hilom-hilom pod mahigala si kinini ang Camille kay tuwar ba nagaban-uban na ba dito skuan sa administrasyon. Pero usahay mo uban mo usahay di pod. So si Camille o si Cynthia mo naghilom-hilom. Makati City Mayor Abby Binay. Matod pa niya o sa mara iyang gisulti trusting the legal process on the issue. Wala iyang gisulti. Wa nagilain pang statement. Kaya bang mubuhi ka statement mga sa may imong reaksyon ani nadakpan as Duterte to na gyud nadanas sa dahig. Buhi mong statement ka bang ligon ba? Idea mo dapig mong Duterte nga moingon nga injustice lang gihimo. Iya na. Or moingon mo nga to na gyud nagsugod nagdagan ang ligid justisya. To na gyud, deserve ina na ba? Moingon na gyud. E kana bitang deserve basta si Kim Cho nadaot sa deserve. Kana lang comments mahigalang deserve bida. Gibash mga sukid tigpaminaw. Ato lang ning agi katawa mga higala kisa pa Bong Revilla, Manny Pacquiao wa pud mo tingog sa Manny Pacquiao ron day. Nakatingog ba sa Manny ron sa mayang gitingog? Kini ni ang Manny Pacquiao tingog ba siya ni pagkadakop ni Duterte or wa lang? Kini siya makabungol mga higala nga kahilom, Straight to the point. Bantay mo? Hilom nga apan murag makabungol nga hilom. Diya pa si Francis Tolentino, Erwin Tulfo, masabot tingog. Nga kuha na ba ni siya sa iyang advertisement may gala nga kinini ang pagtatanggol ko niya sa kwan. Pero wa pod sa kini nga particular issue ng hilom-hilom. So kini hilom mga higala sila. ECT Party List Representative Erwin Tulfo miingon nga kinahanglan og public consultation pagahimoon to hear the clamor of Filipinos. Unya miingon sa siya nga si Duterte kuno magpabilin nga inosente until proven guilty of the accusations thrown against him. So puros mga mother kuan na gid nga mga statements mga mga kaigalaan. Wa gyud may issue statement ron nga kanabang paksit gyud ta nga statements ba. Murag ila nang gi-calculate gyud mga higala. Pero ang pinaka-calculated kinis Kiko gyud pangilinan kini iyang statement calculated kay nga hindi natin pabagsakin ang administrasyon, hindi din pabagsakin ang oposisyon, ang dapat pabagsakin ang presyo ng bigas. Calculated gyud kay na nga statement. Good morning Attorney Rani Montes Claros. Kini mga nani mahigala. Si Attorney Jason Lipaso. Good morning nobody aids. Pulos mga motherhood statements ni karon. Insa ni imong kwan boy kina Kiko sa puso ko. Asa man tong kang ba makino lahi patong iya. Kwan no iba lain lang gyud ni kwan mga kagilan. Ang kang bato sa lahi man to sa Senado ipagtanggol ka ni bato as kang ngilngiga. Sa Senado duphan kang bato. Ato lang din tagag pagtagadol mga higala bida. Alegrihan ng sitwasyon naros politika. Nangamustas Duterte mga kaigalaan unsa ni dagan sa iyang kininiang kwan. Unsa ni dagan mga higala sa campaign, no? Unya og dunay TV si Duterte dito makakita ra siya. Ang naghatag og kadasig ron sa pamilyang Duterte kining mga tao gyud. Nga ni suporta kay limang kag murag og bagyo ning ilang nagian ron. Das Duterte diya sa dahig, di si Sara Mahigalab, tirahan pud og impeachment. Ang makapaligon na nila ron makakita sa support sa mga tao murag mabitay yun Sara day nga kamo nakahatag na mo og kalig-on ron panahon na, no? Nya karon ato ni tagag pagtagad mga kagilaan standby lang sa alas sa padayon human lamang sa pipila ka mga pahinumdom. Alas 9:02 na.